Uy, simay na ba? Oh, yeah. Oh, yeah. Alright. Ang gagaw ko, tiyan ko ah. Pwede. Mag-ibalik-balik ka, buwan tayo. Ayaw kami alik-aligan dyan ah. Pagpangami yun. Aray, aray. Yes, Brad. Wala po ah. Multo yan na ka sa'yo doon. Wow! Maputo! Shit! Ew! Ay, nakita. Kaya niya. Ako, Maria. Diyan pababa. Ay drop. Diyan tayo mag-grade. No? Hindi ko nga, oh. Ayos. Bali-bali sa kaus tayo, like yamin, oh. May kaos na CBO.